Human sa Baguio, sunod-sunod usab nga sunog ang nahitabo sa dakbayan sa Sugbo, diin usa ka kinabuhi ang nagkalas. Napasagdan nga kandila ang gitumbok nga hinungdan sa nahitabong sunog. Ani ang report? Nabda namo si Alan Campos sa Evacuation Center sa Barangay Tisa, Cebu City. Nga naghuwat aron matabangan nga mahipos ang namatay niya anak nga napil sa pagkasunog sa sitio Mansanitas. Giangkon samahan nga gikadinahan niya ang iyang anak tungod sa diferensya niinis pangisip kinsa manapat na sa mga tao silang dapit. Doon na siya gilakaw ni Antong Higayuna og pag-uli niya kusog na kain kayo og wa na niya matabang ang iyang anak. Ako na siyang gilinahan lang ba para di ko gusto nga makasa, di ko gusto nga mawasa kong pananaw gani. Samtang moabot sa 20 ka mga Pinoy-anan ang nalakip sa sunog sa sitio Mansanitas diin walay napunit bisan gamay ang mga molupyo. Imbis na patoy gamay nga napunit na mo sa pagbagyo, karon wala na gyud. Usa ka kinabuhi ang nagkalas sa pag-igo sa sunog diri sa sitio Mansanitas, Barangay Tisa sa Cebu City. Inani ka miserable ang kahimtang sa kinabuhi sa mga molupyo dinhi. Nabiktima na sila sa bagyong Odette. Nabiktima pasab sila sa sunog. Busa kinahanglan kay sila og ayuda gikan ni bisan kinsa magobyerno man o pribadong sektor. Sa laing sunog nga nitabo sa Dalan Orhilio, Barangay Sambag 2 sa Cebu City. 13 ka mga commercial establishments ang gilamoy sa kalayo diin moabot sa kapin 15 milyones pesos ang danyo sa sunog. Kandila, murag kandila kay pag abli do sa tuan dia trabahante nakita dia duha kandila og kandila karagto padong ubos. Mipahimangno ang Pangulo sa Cebu City Fire Office nga magmatngon labi na karong panahon nga dali kaayo mo silaob ang kayo kay ugama kahoy nga nangaputol sa bagyong Odette. Nabagyuhan na ta niya, masunugan pa ta, pait kayo atong kinabuhi. Gidugang ni Fire Marshal Josephus Alboro nga daginuton pa kaayo ang tubig karong panahon ug dakong hagit alang kanila ang pagpaong sa sunog busag kinahanglan nga magmabinantayon usab ang tanan. Tabang ta sa effort sa gobyerno kay maglisod ta o maglisod mi ani nga trabaho kay limitado po dato ang manpower, limitado ato ang resources pero og ang komunidad mo tabang males na to ang sunog, probably malikayan gid nato ang sunog. Sa pikas bahin higpit nga giban ni Mayor Mike Rama ang paggamit og mga firecrackers ug tanang matang sa pyrotechnics aron malikay sa sunog. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.